This is an NBC News special For some report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011, tayo according to their biblical magpapamana sa calculations. susunod na salin. This BBC World News, the Pavlov is back again. This is a volcanic That's when peak a of massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw paghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi magpalong sa paglaom kagipaning kamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamhanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mopalong sa hingpit ang imong paglaom. Kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangtana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Dalaygo ng Diyos ing taknas kabuntagon mga suki natong tigpaminaw ning atong programa paglaom alang kanimo niya usab kita sa kahanginan ang mga kahigalaan di sa tigpaminaw ning atong programa maayong buntag diha kaninyo. Salamat sa Ginoo nining lain na pod nga panahon nga diin adunay mga pulong sa Dios nga moabot diha sa tuntag sa tagsa ka mga igdulongog kun asa ka makaron nga dapit na matingali ka sa imong higdaanan, na matingali ka sa imong higdaan sa imong kananan o naka sa imong sakyanan. Ang pulong sa Dios igsoon kanunay gyud nga magapahinumdum sa matag usa kanato nining kabuntagon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga do na pay daghan nga magkahigayunan nga diin kita makamantala sa pulong sa Dios sa matag usa kanato. O usab atong ipaabot ang atong mga pangumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw ni atong programa bisan pa din ni siyudad sa Tandag dinhi kita nagasukad dinhi sa Tandag City. Mga kaigsunan nato dinhi, salamat sa Ginoo nga walay puwas ang inyong pagsuporta dinhi sa atong programa nga diin nagalungtad na kita sa daghan nga makatuigan diin ang pulong sa Dios kanunay gyud nagaabot sa matag usa pinaagi sa inyong mga tabang sa atong mga financial dinhi sa atong estasyon. Ang mga kaigsunan nato dinhi sa Tandag Assemblies of God diha sa Bagong Lungsod. Maayong buntag diha kaninyo nga mao sponsor nining atong programa paglaom alang kanimo uban sa atong host pastor diha Reverend Dante Largo. Maayong buntag kanyong tanan. Ug usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa kasikbit dinhi sa atong syudad, sa atong mga probinsya, dinhi sa Surigao del Sur. Maayong buntag diha kaninyo sa tanan nga mga leaders dinhi sa atong syudad, dinhi sa Tandag ug ingon man sa atong tibuok probinsya. Hallelujah. Salamat sa Dios kanunay kita panalanginan diha sa Ginoo bisan pa sa mga ayong panglawas, maayong kasing-kasing, maayong huna-huna ug nahimong magmalinawon kanunay ang atong mga tagsa-tagsa ka makinabuhi. Ug salamat sa Dios kanunay gyud nagapanalangin sa matag adlaw. Ug usab sa atong mga kaigsunan bisan pa dili dinhi sa gawa sa atong nasod, may buntag diha kananyo sa tanan nato nga mga kaigsunan usab nga makasubaybay dinhi sa atong FB Live. May buntag diha kananyo, may gabi ug sa uban nato nga makanasuran gabi ron nato sa Australia, sa Switzerland o sa Sweden o sa bisan asang dapit sa kalibutan nga adunay atong makaigsunan gayud nga naga tan-aw usab ning ato ang programa. O usab sa atong mga kaigsunan magbubuhat dinhi sa Surigao del Sur, mga Assemblies of God, mga pastor sa Assemblies of God
dinhi sa Central Surigao Sur Section ubos sa pagdumala diha sa atong Presbytery Reverend Dante Largo o magasugot ta diha sa Lianga, San Pedro Lianga, atong mga kaigsunan diha sa San Pedro, may buntag diha kaninyo uban sa atong pastora Josephine Laino. Ang Dios magapanalangin diha sa inyong mga buluhaton, tagsa-tagsa nato kabuluhaton nga gitahas diha sa Ginoo. O usab din dapit sa marihatag diha sa atong makaigsunan diha sa marihatag Assembly of God, may buntag diha kaninyo uban sa atong pastor diha, Pastor Rodrigo Paganpan. O usab diha dapit sa San Isidro marihatag atong pastor diha, Pastor Dodong Dilhero, may buntag niyo pastor sa atong mga kaigsuunan sa tibok niyong pamilya diha nga nagapamuhat diha sa bulhaton diha sa Ginoo. Usab diha dapit sa Mahaba Assemblies of God uban ni Pastor Nestor Lecerna uban siyang pamilya uban sa itong mga kaigsunan diha sa Mahaba. Ang Dios magapanalangin diha niya ng mga dapit nga diin tagipapagipahaluna ta diha sa bulhaton sa Ginoo. O diha dapit usab sa Loknodon itong pastor diha, Pastor Fortunato Kiliste, may buntag kanimo diha pastor o sa imo mga pamilya diha nga nagapangalagad sa Ginoo o usab sa atong mga kaigsunan diha nga dapit o usabin dapit sa Tago Assemblies of God, may buntag nyo taga-Tago uban sa atong pastora diha, Pastora Virginia Largo nga maoy nagdumala diha sa Assemblies of God diha sa Tago, atong mga maswagon nga simbahan diha sa Tago o sa tanan nga mga department heads, sa tanan nga mga single leader usab diha sa Tago ban sa atong mga staff usab nga sa PH 651, may buntag diha kaninyo mga ginikanan. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo. Usab diha dapit sa Victoria, itong mga kaigsunan diha sa Victoria Assemblies of God o naa diha sa relocation site diha sa Dayuan. Kanunay gyapon nagapadayon ang atong tagbo diha sa atong simbahan karon nga adlaw matag Sabado o atong nakita ang kooperasyon sa tanan nga mga kalakinan dinhi sa simbahan. Managhiusan at atong gipanaghiusan diha pagtukod ang balay diha sa Ginoo diha sa relocation site. May buntag diha kaninyo aduna tay pastora usab diha nga nagdumala, Pastora Cecilia Bukong nga maoy nagdumala diha sa Assemblies of God diha sa Victoria. O usab dinhi sa Tandag Assemblies of God diha sa Bagong Lungsod nga mo sponsor dinhi sa atong mga programa paglaom alang kanimo uban sa atong host diha, Reverend Dante Largo nga mao atong sectional presbyter usab dinhi sa atong seksyon ug sa tanan nato nga mga silgo leader usab dinhi sa Tandag Assemblies of God, sa atong mga department heads, sa tanang mga staff sa PH 651 nga diin na ang atong programa nga diin aduna kitay mga 400 ka mga kabataan nga nainalom dinhi sa atong project. Maayong buntag diha kaninyo. O usab dinhi sa Biuto diha sa Biuto Assemblies of God uban nato atong host pastor diha, Reverend Eugene Batchao. May buntag kaninyong tanan diha taga Biuto, atong mga kaigsunan diha nga mainiton ug masinuportahon gayo diha sa atong bulaton diha sa Biuto. O diha dapit sa Hilamon, Burgos, doon na sabtay simbahan diha sa Hilamon, Burgos uban sa atong pastor diha, Pastor Dodong Sarkon nga maoy nagdumala diha sa Hilamon. Usab sa atong mga kaigsuunan diha sa Hilamon, Burgos uban sa atong mga nailalom diha sa atong project mga ginikanan sa P651. May buntag diha kaninyo. Usab diha dapit sa Cortez, doon natin simbahan diha sa Cortez Assemblies of God uban sa atong Pastora Evelyn Malunas, atong mga kaigsuunan diha sa Cortez Assemblies of God. May buntag diha kaninyo. Ang Dios magapanalangin jud sa tanan yung buluhaton diha sa maong dapit.
Mayong buntag sa mga kaigsunan ko sa atong mga suking tigpaminaw ni ining kabuntagon akong ipaabot ang akong mga pangumusta kaninyong tanan sa tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining programa Paglaom alang kanimo. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsunan nga diin kanunay paminaw ni ining programa sa barangay sa Biuto, sa barangay sa barangay Quezon, barangay Matikdom, o sa tanang dapit ni ining atong siyudad sa Tandag. Mayong buntag kaninyong tanan. Ako sab ipabot ang akong mga pangmusta sa atong igsuon kang Sister Corazon Cubio. Mayong buntag, Sister. Manghinaot ako nga malipayong ka sa imong adlaw na tawhan kagahapon nga adlaw. Happy birthday kanimo nga diin ang imong pangidaron nga kabot na diha sa 70 ka tuig. Mao nga salamat sa Ginoo nga diin ikaw nakaabot ka niining katuigan nga taas-taas na kaayo. Dalaygon ang Ginoo, manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kanimo niining imong adlaw na tawhan. Mayong buntag sab sa atong mga suking tigpaminaw diha sa barangay sa Biuto, labi na kang Pastor Maratas. Pastor, mayong buntag diha kanimo, manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kanimo nining adlaw karon nga ang Dios magahatag pa sa dugang kusog, dugang kalantip sa imong hunahuna o dugang pausab nga pagsingkamuton sa pag-alagad diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo. Mga kaigsuonan kung diin sa kanunay ang Dios panalangin sa tanan niyang mga alagad na labi na niining kabuntagon karon sa atong pagaisgutan ang mga pulong nga diin magadala og mga dugang kasibot, dugang kusog diha sa pag-alagad diha sa Ginoo. Mayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw diha sa barangay sa Biuto kanila ni Brother Juanito, kanila usab kanila ni Brother Eli, kan Sister Lourdes sa Sarcon, kan Sister Lovelyn. Mayong buntag kaninyong tanan, manghinaot ako nga ang Dios magabantay kaninyo, magatagad ug magahatag kaninyo sa dugang kusog sa inyong pagpangalaga diha sa Ginoo. Nining kabuntagon mga kaigsunan ko, atong bagahisgutan ang mga pulong sa Dios nga makahatag kanato sa paglaom sa atong kinabuhi. Nagaingon pa dinhi, God's will for you. Ang kabubuton sa Dios alang kanimo. Mao kini igsuon ang atong sadsararan sa atong paghisgutan niining kabuntagon karon nga diin ang Dios aduna gayoy iyang hunahuna sa matag usa kanato. Karon igsuon atong tan-awon kung unsa ang hunahuna sa Dios kanimo mahitungod niining sunod-sunod nga mga hisgutanan. Sa iyang sermon dito sa bukid sa Sinai, si Ginoong Hesus nagsulti may tungod sa kaimportante sa prioridad sa atong kinabuhi. Nasayra nato makaigsunan ko na kita aduna kitay daghang kaayong mga buluhaton sa atong kinabuhi, dugang pagpaningkamot o sugod gayud sa atong mga buluhaton. Apan igsuon na gaingon diha sa pulong sa Ginoo nga diin adunay atong mga prioridad sa tanan natong mga buluhaton. Mao kana igsuon nga diin ang Dios dili gayud siya maulahi sa mga butang mahimong panambagon sa atong kinabuhi, labi na sa atong kabisi sa atong kinabuhi nga diin kanunay usahay kita mahikalimot nga diin ang pagpangalaga diha sa Ginoo mo ay mahimong prioridad sa atong kinabuhi. Atong nasayran igsuon nga dinhi
sa Mateo 6:25-26 largo sa 26 nagaingon din nga unsaon nato sa pagbuntog sa atong mga kabalaka. Nasira nato mga kaigsunan ko nga diin kita adunay daghang kaayong mga problema, daghang kaayong mga kabalaka sa atong kinabuhi nga diin makahimo sa pagbabag sa atong mga huna-huna may tungod sa Ginoo. Atong nasairan igsuon nga kining mga butanga makahimo kanatong mahimong babag sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dinhi igsuon sa Matthew 6:20-25 ako mabasahon ang pulong sa Dios nga nagaingon dinhi, tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka kung unsa inyong kanog o unsa inyong imnon, bilil kamo nga mabuhi sa inyong nagaingon unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste, dili pa mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste. Mao kana igsuon ang pulong sa Dios nga dinhi adunay dako nga bili ang pagka sa atong kinabuhi nga diin angay nato kining tan-awon nga mahimo natong prioridad sa atong pagkinabuhi nining kaliputana. Nasayra nato igsuon nga kining kabalaka mao kini usahay makahimo kanatong mababag nga diin labi na sa atong pagpaningkamot sa pagpangita sa pagkaon, pagpangita sa ibiste nato kung saon nato kini nga mahimo nga maghimo kitang magmalapuson sa tanan natong paninguha. Apan igsuon atong nakalimtan nga diin ang kining sobrang pagpaningkamot nato sa atong pagpangita sa lawas nun nga bahin mao kini igsuon makahimong babag sa atong pagpaninguha sa pagpangalaga diha sa Ginoo labi na sa hunahuna o sa Dios nung kabubuton. Mao gani kana igsuon nga kining mga butanga angay gayud natong hunahunaon nga ini ang pinakaimportante nga prioridad sa atong kinabuhi. Dili kita igsuot maghuna-huna nga diin ang number 1 nga atong mga hunahunaon nga mao ang paghuna-huna sa mga material nga mabutang o sa lawas nun nga bahin, kundili igsuon ang atong unahon paghuna-huna mao gayud ang kabubuton sa Dios. Dili man igsuon supak nga kining pagpaningkamot sa atong lawas nun nga bahin, pagpaningkamot kung unsay atong ibiste, unsay maayo nato nga ipakaon sa atong lawas, kana igsuon dili kana dautan. Apan igsuon ang buti pasabot dinhi sa balaang kasulatan pinaagi sa hunahuna sa pulong sa Dios nga diin kita igsuon mahimong prioridad unta ang mga kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao gani kana igsuon kining mga butanga atong masayran nga gisulti dinhi sa Ginoo nga ingon siya dinhi, tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka, unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste, dili ba mas bibilhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug sa lawas ug sa biste. Kana igsuon gikumparar sa Ginoo kung unsa gayod ang bililhon nga butang sa atong kinabuhi. Kini igsuon ang sulti sa balaang kasulatan nagaingon nga dili unta kita mahimong mabalaka niining tanan natong mga gikinahanglan sa atong lawas labi na
sa mga material nga butang nga diin usahay mao'y atong tagaan og dako nga pagtagad ug dako nga prioridad sa atong kinabuhi. Mao gani kana igsuon nga angay nato kini hunahon nga kining mga butanga importante gayud ang pagtan-aw sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Tinuod na pastor kay usahay gud ma sidetrack ang hunahuna sa atong panglantaw apan ang tinuod igsuon kining among buot ipasabot dinhi nga unta atong tan-awon dili lamang kita mo tan-aw sa one side sa atong kinabuhi kundi tan-aw nato ang tanang aspekto sa atong kinabuhi kay dili lamang kita nagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga ato ang hunahuna ato ang kabubuton kundi nagkinabuhi kita nga doon na po'y kabubuton diha sa Ginoo. Kung kita nanginahanglan sa atong panginahanglan matag adlaw, nasayod kita nga ang basic kinato na kinahanglan kita sa mga abutang sa atong kinahanglanon, sa atong lawas, sa atong plano sa kinabuhi. Apan labi pong importante nga tan-awon pod nato ang side nato sa atong espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Kay dili man lang usa ka butang igsuon ang atong gilantaw kundi doon na po'y duha ka butang ang atong panginahanglan sa atong kinabuhi, mga desire sa atong kinabuhi, unya ato pong tan-awon ang espiritual nga kahimtang diha atubangan diha sa Ginoo. Kay kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan sa gingon namo kadaghanan nga kini temporaryo man lang, unya doon na po'y lain usab nga journey sa atong kinabuhi, human ining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao ni nga atong himuon usab nga atong pangandaman kung nangandam ta sa atong ugma alang sa atong mga pamilya, sa atong mga kabataan, o mas labaw usab nga andamon nimo ang imong kaugalingon inig-abot unya sa panahon nga diin kita mohalina dinhi sa kalibutan. Muna igsuon nga matag usa doon na pagpangandam sa mga butang sa atong kaugalingon atubangan sa Ginoo. Unya doon na po'y pagpangandam nato alang sa atong ugma, alang sa atong pamilya, alang sa atong kabataan, alang sa atong panginahanglan. So mahimong balance ang kinabuhi kung kining duha ka butang mao tinguhaon nato kanunay igsuon sa matag karon ug unya. Tinuod ka na makaigsunan ko ang giingon ni Pastor Campos nga kinahanglan nga tagaan nato og mga butang nga importante ang atong pag-alaga diha sa Ginoo. Atong nasayran nga diin ang atong pagpaningkamot dili man kinidaotan alang kanato nga diin kita magatagad sa atong lawas nun nga bahin o sa mga preparasyon sa atong pagkinabuhi apan igsuon ang buot ipasabot dinhi nga di kita igsuon magapangandam kanunay. Kaya atong nasayran igsuon nga ang atong pagpangandam kini igsuon mao kini mga butang nga diin magkapakita kanato nga diin kita igsuon mahimong maandam sa ato espirituhanon nga bahin. Mao gani kana igsuon nga ang Dios nagaingon dinhi busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingong kining suliran ug ayaw na puni ang suliran sa mata sa matag adlaw. Kana igsuon nagapasabot nga diin usahay ang atong mga kabalaka niining kinabuhi mao kini dako nga butang nga diin makahimo kanatong babag sa atong paghuna-huna sa kabubuton sa Dios. Gandang kaingon dinhi apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ang buti pasabot dinhi makaigsuonan ko nga ang Dios maong kayoy una nga butang nga mahimo unta natong tagaan og dako nga pagtagad sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan sa mga material nga atong gipaningkamutan niining kinabuhi karon igsuon. Mao gani kana igsuon nga ang Dios nagatan-aw kanato kung unsay atong mga pagpinahanglan.
Mao kani kung kita igsuon magatagad sa kabubuton sa Dios, magahuna-huna kanunay kung unsay maayo nga butang nga diin makahimo sa paglipay sa atong Ginoo, atong tan-awon usab igsuon nga ang Dios kanunay gayud nagtagad sa atong mga pagpanginahanglan. Nasayra nato igsuon nga dili kita biyaan, dili kita pasagdan sa Ginoo sa iyang pagtagad sa atong kinabuhi. Igsuon kining atong pagtan-aw nga sobra nato usahay nga pagpaningkamot, murag atong na huna-huna nga diin ang Dios wala magtagad, wala kini igsuon mag-ingon nga diin ang Dios gipasagdan kita. Kun dili igsuon ang Dios igsuon sa tanan nga panahon giamuma kita niya. Matud pa dinhi sa Mateo 33 ngadto sa 34, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamuuyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang igahatag ra diha kaninyo. So atong igsuon masayran nga unahon gayud nato ang Ginoo. Nasayran nato nga ang paghari sa Ginoo sa atong kinabuhi nagadala kini og pagtan-aw sa kabubuton nato ngadto kaniya. Og luyo ni ining tanan igsuon nagaingon siya ang ubang mga butang ihatag ra diha kaninyo. So igsuon dili gayud kita mahimong mapakyas kung kita igsuon magahuna-huna kanunay mahitungod sa kabubuton sa Ginoo. Sa tanan igsuon nga bahin sa atong pagkinabuhi, kita igsuon atong tan-awon kung unsa gayud kanunay ang naa sa sulod sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Kay nasayra nato makaigsunan ko ang kadaghanan sa atong hunahuna mao ang mga material nga mga butang. Kung unsay umabo, unsay moabot, unsay maabot sa atong mga tinguha, usahay usab igsuon ang makaibog sa atong lawas nun nga bahin may atong tagaan og dako nga pagtagad. Apan igsuon ang pulong sa Dios nagaingon din unahan ninyo ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong ug kini ihatag ra diha kaninyo. Kana maoy mao kanay number 1 igsuon nga principle diha sa Ginoo nga diin kani nga mga butang diha sa atong gibasa nga ang pinaka-importante nga bahin gyud sa kinabuhi sa tao. Unta ang Biblia nagaingon nga unahon nato ang Dios sa atong kinabuhi. Unahon nato pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Kay ngano man igsuon kay diha sa gingharian sa Dios kun imong una pagpangita o imong unang hatagan o pagtagad diin kini daghan nga mga butang usab nga gisaad diha sa Ginoo. Diha sa Biblia igsuon nagasaad siya og daghang mga butang, daghang panalangin sa matag usa nga diin iyang giuna pagpangita ang gingharian sa Dios. Ang buti pasabot niini igsuon nga unahon nato ang pag-alagad diha sa Ginoo. Usa ka butang igsuon atong hatagan og panahon gayud prioridad ang atong kinabuhi ngadto sa pag-alagad diha sa Ginoo. Kay usahay gud ang kabalaka, ang kahadlok, ang kabalaka sa kawadon sa kinabuhi igsuon mao kini makapawala sa interes sa tao nga makauna siya pagpapangita sa gingharian diha sa Ginoo. Kay unahon man nato pagpangita ang mga butang sa kalibutan tungod kay ang hunahuna nato nga mas moalakan si tingali ta kun ato ta sa pagpangita pag-una sa Ginoo. Apan dili igsuon ang dako kaayong ginansya sa tao nimo karon nga kun atong unahon gani pagpangita ang gingharian diha sa Ginoo unya dalon nato ang atong kagulingon ngadto sa pag-alagad diha sa Ginoo. Ang ingon diha sa Biblia igsuon ubos lang kanang giingon diha nga ang tanan nga mga butang idugang raon niya diha kanimo. So ang tanan natong panginahanglan, ang tanan natong mga panginahanglan diha sa atong adlaw-adlaw, sa atong kinabuhi igsuon
mao kini ang gisaad po usab diha sa Ginoo kon kita tinud-anay nga mag-aalaga diha sa Ginoo. Kay una ko pang mauna nato ang pagpangita sa gingharian diha sa Ginoo, dunay daghan kaayong mga butang nga mahimong mausab o mahimong mausab sa imong kinabuhi tungod kay ang Dios nagasaad man og daghan usab nga panalangin diha sa imong kinabuhi. Tanaw nato mga kaigsunan ko kung unsa kini mga butang diin atong tan-awon ang mga butang nga diin kini igsoon nagalangkob sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Dinhi una sa tanan nagaingon dinhi nga ang pagpangita sa gingharian o sa kabubuton sa Dios nagalangkob kini sa paghari sa Dios. Kini igsoon si Jesus nagaingon diha sa iyang mga pulong nga seek the first kingdom of God, kana igsoon mo nagapasabot nga diin atong i-appeal sa atong mga paghuna-huna sa pagpangita sa gingharian sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Dinhi igsoon nag-ingon si Jesus sa Matthew 6:33, unahan ninyo ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong gikan sa Dios ug unya kining tanan nga butang igadugang radya kanyo. Sa ingon nga ang atong pangitaon ang unsa ang hunahuna sa Dios kanato. Mao kini igsoon ang unang butang nga atong susihon kung unsa ang mga butang nga buot ipasabot ibutang sa atong hunahuna sa Dios kanato. Sa pagpangita sa kabubuton sa Dios sa atong pagtan-aw kaniya sa paghari sa paghari luyos sa atong kinabuhi igsoon nagaingon dinhi kini naga-involve sa duty of disciples igsoon. Naglagkom kini sa buluhaton sa pagkadisipulo. Mao iyang kabubuton nga kini nagaingon dinhi sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 5 nagaingon dinhi sa iyang mga pulong, ang akong pinangga nga anak nga akong gikahimutan pamati kamo kaniya. Maayo ang kabubuton sa Dios nga diin kita kanunay igsoon magapaminaw kang Ginoong Hesukristo. Mao kini igsoon ang iyang giingon nga kinahanglan nga mahimo kitang maglangkob sa pagkadisipulo ni Kristo igsoon. Dinhi igsoon nagaingon siya kini ang pinangga akong anak nga akong gikahimutan ug pamati kamo kaniya. Dinhi igsoon nagaauhag ang Dios kanato nga diin kita kanunay gayud maminaw sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay mga butang nga iyang ipasabot o unsay iyang isulti kanato. Mao gani dinhi igsoon nagahatag siya og ang iyang mga butang iyang gipasabot kanato nga nagaingon siya sa Mateo 28:18, gihatag kanako ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Nagapasabot igsoon nga nagpailang nga si Ginoong Hesus anaa kaniya ang tanan. Aniya kaniya ang tanan nga kagahom dinhi sa langit ug sa yuta. Kini igsoon nagapasabot nga Jesus has all authority nga diin naga-desire siya nga mao'y iyang mahimong disipulo. So igsoon kining isulti ni Ginoong Hesus nga siya nag-auhag kanato na mahimo kitang disipulo niya sa atong kinabuhi igsoon, mao kini igsoon ang iyang desire sa iyang kinabuhi usab igsoon nga mahimo kitang parte sa iyang buluhaton. Kini igsoon mao kini ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan
nga ang Ginoo gayud igsuon iyang gipaila kanato nga diin siya ang tanan igsuon ang adunay kagahom niining mga butang dinhi sa kalibutan sa langit ug sa yuta. Kana igsoon kini nga mga butang nga giatong gihisgutan nagpasabot ngon kung naa si Kristo sa imong kasing-kasing, kung naa si Kristo diha sa imong kinabuhi, kung nagkinabuhi ka sumala sa pulong diha sa Ginoo, na wa nay makulang sa atong kinabuhi igsoon. Kanimo wala nay makulang ang kinabuhi nimo kay naa naman ang unang parte nga mao si Ginoong Hesus nga diin nagapamuhat kini sulod sa atong kinabuhi. Kay dinhi gud kun naay Ginoo sa atong kinabuhi, kun dana dunay Dios sa atong kinabuhi igsoon, naa nimo ang tanan, wa ni makuwang nimo. Kay ngano man kay wala na kay kabalaka, dili na ka pwede nga mabalaka sa imong kinabuhi kay naa man ang imong Dios nga diin nag-uban sa matag panahon diha sa atong kinabuhi. Bisan asa ta igsuon paingon dinhi babaw sa kalibutan igsuon, bisan asa ka paingon uban nimo ang Dios sa imong kinabuhi. So dunay proteksyon, dunay panalangin ug daghang mga butang sa ginamo, daghang mga butang nga mga panghitabo sa imong kinabuhi nga naa uban nimo ang Ginoo. Daghan ug dagko nga mga milagro sa Dios nga uban nimo. Mao na igsoon ang kasiguruhan kung ikaw naa na diha sa pagkinabuhi ug pag-alaga diha sa Ginoo. Kay sa giingon nako igsoon nga kun ang Dios uban nato, wa nay makulang nimo, wala nay makulang nato igsuon kun kanunay ang Dios makig-uban diha kanato. Sa kinsa nga makig-uban ang Dios diha kanato igsuon kun ang imong kinabuhi imong giintrigar diha sa Ginoo. Kun imong gihatagan og dakong pagtagad ang Dios sa imong kinabuhi, ang imong espirituhanong bahin imong gihatagan og dakong pagtagad, ang Dios usab nagtagad usab dako kayog kahingawa, dako usab og katong dako sa obligasyon ang Dios sa atong kinabuhi nga mo-supply siya sa tanan natong panginahanglan. Mao na igsuon ang uban nga mga butang nga nasulod diha sa diha nga kita nagaalaga diha sa Ginoo. Ang tanan nga mga butang i-supply diha sa Dios. Igsuon ang sunod nga bahin ang giingon din prioritizing the will of God. Kini igsuon ang pagpahatag o priority sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Number 1 igsuon nagaingon din over self igsuon. Una, labaw sa tanan sa imong kaugalingon. Sa atong kaugalingon si Jesus nagtudlo niini nga may tungod sa iyang mga disipulo. Sa Lucas 9 versikulo 23 nagaingon dinhi, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug musunod kanako. Kini igsuon mao kini ang gipasabot ni Ginoong Hesus nga sa tanan nga buot mo sunod kaniya nga mahimong disipulo, nagaingon siya magdumili siya sa iyang kaugalingon. Kini igsuon ang buot ipasabot dinhi nga atong did-an ang mga butang nga diin nagahimo og pangibog usahay sa atong kaugalingon, ug kana igsuon nagaingon dinhi nga magpasan sa atong kaugalingon nga krus. Nasayra nato igsuon nga kita igsuon adunay mga kaugalingon nga krus nga gipasan. Ang buot ipasabot dinhi igsuon kining krus mao kini makalisdanan nato sa atong pagkinabuhi igsuon. Mao gani kana igsuon nga dinhi atong saran nga dili unta kini mahimong babag ang mga palasaanon nato sa atong kinabuhi. Sa atong pagsunod kang Ginoong Hesus igsuon, kinahanglan nga atong hunahunaon nga dili nato tagaan og dako nga pagtagba ang mga problema, ang mga kabalaka sa atong kinabuhi. Kaya gaygon siya nga kung kinsa katong gusto mo sunod
kanako kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Ngano igsoon nga dumilian nato ang atong kaugalingon, nga pasagda nato ang mga butang nga diin makahimong babag sa atong pagtan-aw sa kabubuton sa Dios. Ang nagaingon dinhi ug sa iyang sa tanang adlaw nga mosunod kanako. Kini igsoon nagpasabot nga diin kita igsoon dili nato hunaon nga ang mga kalisdanan, ang mga problema, ang mga kabalakan ni ining kalibutana mao'y makapugong kanato sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nagaingon pa din sa Matthew 26 versikulo 39, amahan kung mahimo ko aka nako kining kupas sa pag-antos apan dili ang pagbuot mao'y matuman kun dili ang imo. So igsoon din gipakita din sa Mateo 26:39 nga may tungod kang Ginoong Hesus nga bisan sa iyang pagka-Dios nun nga kahimtang nagaingon siya sa kung ang imong kabubuton mao'y matuman sa akong kinabuhi. Kini igsoon nagapasabot nga bisan ang iyang pagsunod sa iyang amahan nga langit nun igsoon nakasupak sa iyang ununun nga bahin kay nasayra nato nga kini nga bahin mao kini ang mga pag-antos ni Ginoong Hesus nga nagahimo siya og mga pag-ampo didto sa bukid sa Getsemani. Iyang nakita ang mga butang nga moabot sa iyang kinabuhi. Mao gani kana igsuon nga diin nagahimo siya og mga pag-ampo nga unta kini nga mabutang nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi dili unta mahimong mahitabo. Apan igsuon atong nasayran nga ang iyang mga hunahuna diha lamang sa ununun nga bahin. Apan ang iyang nasayran, ang iyang naggibati nga kini igsuon mao'y kabubuton sa iyang Dios nun nga amahan. Mao kana gani nagaingon siya ang imong pagbuot o Dios mao'y matuman. Kana igsuon maunta kanay mahitabo sa atong kinabuhi. Nga bisan unsa pa ang mga butang nga atong gibati nga malisod nga atong hunahunaon nga diin makahimo sa pagbalda sa pagbabag sa atong pagtan-aw sa kabubuton sa Dios, makasulti unta kita igsuon nga ang imong kabubuton mao'y matuman sa akong kinabuhi. Mao kana igsuon nga kining mga butanga makahimo kanimo nga mahimong makita sa Dios sa imong kinabuhi nga ikaw sincero kaniya kung ikaw igsoon maingong kaniya ang imong kabubuton mao'y matuman. So mao kanay principle igsoon diha sa katawo nga kun siya gani ang iyang kinabuhi giintrigo na diha sa Ginoo, ang tanang mga panghitabo sa kinabuhi igsoon isipon nato nga kanang tanan kabubuton diha sa Ginoo. All things work together for good. Ang tanan nga mga butang igsuon nga mga panghitabo sa atong kinabuhi kana nagdala og maayo. Wala na siya magdala og ngadto sa kaalautan sa imong kinabuhi kundili kung ikaw naa nag-alagad na diha sa Ginoo, ikaw matinud-anon na nag-alagad diha sa Ginoo. Ang tanan nga mga difficulties sa atong kinabuhi igsuon dili ka na aksidente nga nahitabo nimo kundili kana maoy kabubuton diha sa Ginoo. Kay diha sa tanan nato nga mga problema na ay mga kalisdanan o unsa man ang gibati sa matag usa nato igsuon sa gingon namo nga ang matag usa dunay cross nga iyang gipas-an. Pero imong hunaon nga kung ikaw na diha sa kamot diha sa Ginoo, ang tanan nga mga butang nga manghitabo sa atong kinabuhi igsoon naga-contribute kana og maayo diha tubangan diha sa Dios. Kay diha matukod nato ang atong pagtuo unya diha pod masinati nato ang mga milagro diha sa Ginoo. Taliwala sa mga butang sa tanan nga makalisdanan igsuon nya imong naangkon
unya dunay kasulbaran igsoon tungod kay kana ang tanan nga mga butang sa Gingon nato kana nagahatag ug makatukod kanato og pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Makahatag nato igsoon og ka dasig sa matag usa sa atong kinabuhi nga diin kita manutduton hinuon diha sa pag-alagad diha sa Ginoo. Kay usahay gud ang mahitabo nga bisan nangalagad na ta sa Ginoo, nanay mga dagkong butang unya mga panghitabo sa imong kinabuhi, muatras hinuon ta sa pag-alagad diha sa Ginoo. Tungod kay wala nato masabti ang proseso diha sa atong kinabuhi. So atong kinabuhi igsoon, dunay dagko ug daghang mga proseso nga himuon sa Dios haron atong maangkon ang tinuod ug putli gayod nga pagtuo diha sa Ginoo. Kay kung hatagan tag kahayahay lang kanunay sa atong kinabuhi igsuon, tingali dagkag kag kwarta, daghang kag bahandi nga imong natigom na anatanan nimo ang mga butang, usahay di ka kahinumdom sa Ginoo. Kay ang imong gikahinom, ang imong na tagamtan ang kahayahay apan moabot ang panahon igsuon nga kining tanan nga mga butang usahay makalimot naman ta sa Ginoo nya pahinumduman pud ta sa Ginoo. Kining tanan sa gingon namo, all things work together for good. Kining tanan naghatag ug nagka-contribute kini og maayo sa atong kinabuhi. Kun doon na may maayong panghitabo sa imong kinabuhi igsuon, kana ka mubuton diha sa Ginoo. Kun doon na may dili maayong panghitabo sa atong kinabuhi, kana bud adunay katuyuan ang Dios sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga butang igsuon nga gitawag ko prioritizing the will of God, mao ang kabubuton sa Dios nga kinahanglan mahimong prioridad labaw sa atong personal nga katuyuan. Ang ikaduha igsuon nga butang nga atong tan-awon nga diin mahimong priority labaw sa tanan sa atong mga personal nga katuyuan. Atong nasayran igsuon nga aduna kitay daghang mga plano, aduna kitay daghang mga project sa atong kinabuhi igsuon nga diin makahimo Ginoo o makahimo kini sa Ginoo nga segunda mano, akong gitawag kini nga segunda na mano na lamang ang atong prioridad sa atong paghimo sa kabubuton sa Ginoo. Mao kana igsuon nga nagaingon din nga kinahanglan nga ang prioridad labaw sa imong personal nga katuyuan. Ang buti pasabot din makaigsunan ko nga ang tanan natong mga plano, ang tanan natong mga unsay mga project nato igsuon, kinahanglan nga ato gayud nga tagaan og dako nga pagtagad ang kabubuton sa Dios. Una sa tanan, nagaingon bitaw diha igsuon sa pulong sa Ginoo, unahon nato kanang pulong unahon nato igsuon, mao kana igsuon ang nagatan-aw nga labaw sa tanan sa atong mga personal nga katuyuan. Mao gani kana igsuon andinhi sa ikatulo nga nagaingon over business igsuon nga kinahanglan nga mahimo nato nga prioridad ang atong pagtan-aw sa kabubuton sa Dios labaw sa imong business na gaingon dinhi igsuon. Kadaghanan igsuon atong nasayran nga diin kita igsuon mawala usahay ang atong mga hunahuna sa mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Nganuman igsuon kay mao imong pusalebo usahay ang atong mga business sa atong pagkinabuhi. Niining kalibutana igsuon mao gayoy atong dili gid kana nato ikalimod nga usahay mas labaw pa ang business kaysa pagpangalagad sa Ginoo. Mao gani kana igsuon nga dinhi ang gisulti dinhi sa Mateo 4:18 nga ang mga apostoles adunay ilang demonstrasyon sa panawagan sa tubag sa ilang pagkadisipulo. Nagaingon dinhi igsuon, samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat na namukot
si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus mingong kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha gibiyaan nila ang iyang mga pukot ug mikuyog sila kang Ginoong Hesus. Unsay atong makutlo nga bahin ni ining mga pulong sa Dios. Atong makita igsoon nga sa panawagan sa Dios, luyo sa ilang mga pagpanagat, luyo sa ilang business, sa ilang pagpanagat igsoon, sa pagtawag sa Dios kanila igsoon. Unsa ba nagaingon ba sila, Ginoo, dili usa ko makaubang kanimo kay managat pa ko? Wala igsoon. Diha nagaingon dayon, mikuyog sila kang Ginoong Hesus. Sa pagsulti sa Ginoo kanila, mitubag dayon sila niini. Mao kana igsoon ang atong kahimtang sa atong kinabuhi kung unsa ang atong pagtagad sa kabubuton sa Dios. Atong nasayran na sa diha nga ang Dios magahatag og panawagan sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga mutubag kita diha dayon igsoon. Wa nay lain pang mga rasones nga diin usahi mo natong padanan nga mahinungdan nga mahimong second priority na lang igsoon ang kabubuton sa Dios. Ang buot pasabot dinhi sa Balang Kasulatan nga kini gidemonstrar sa duha ka mananagat nga gisultihan ni Ginoong Hesus nga diin sila nahimong mitubag diha dayon sa panawagan sa Dios. Kining pagpanawagan diha sa Ginoo igsoon, kini sa gingon diha nga atong gihimo diha nga pagtulunan diha sa mga duha ka mga mananagat nga diin sa pag-agni ni Hesus nga sila makuyog kaniya sa pagpanagat og tao, ilang gibiyaan ang ilang trabaho, ilang gibiyaan dayon igsoon niya niuban sila ngadto kang Hesus. So ang buot pasabot na igsoon nga kun ang pulong sa Dios mag-agni diha kanimo, ang pulong sa Dios magasuhop gani sa imong kasing-kasing, usahay dawaton dayon nimo ang pulong diha sa Ginoo. Ayaw palabya ang pulong sa Ginoo. Halimbawa kung ang imong kinabuhi igsoon wa pagyud maplastar diha sa Ginoo, unya dunay mga pulong sa Dios nga moagni nimo nga haron mahimo maplastar ug magiyahan ang tinuod nimong kinabuhi diha sa natad sa pag-alagad diha sa Ginoo. Nanhimua igsoon, ikaw mismo makahatag ka og evaluation, ma-evaluate nimo sa imong kaugalingon kung kinsa ka atubangan diha sa Ginoo para kining tanan nga mga butang mahimong plastar sa imong kinabuhi. Kini igsoon over business nga labaw sa tanan nga atong tagaan og dako nga pagtagad. Kini igsoon nagahatag og mga pagtulunan kanato nga diin sama sa atong gisulti dinhi sa unahan nga diha nga gitawag ang mga disipulo ni Kristo mitubag sila tungod kay duna sila'y pagtuo nga ang Dios motubag sa ilang mga pagpanginahanglan. Bisan luyo sa ilang business nga nahimo silang mananagat apan igsoon ang nagpaluyo niini ang ilang dako nga pagtuo nga ang Dios igsoon motubag sa tanan nilang panginahanglan, labi na sa ilang pamilya. Atong nasayran igsoon na kining mga butanga ngay nato kining ibutang sa atong hunahuna nga ang Dios gayod igsoon mutubag sa tanan natong mga pagpanginahanglan. Tubag ang Dios sa pagpanginahanglan igsoon kun kini imong unahon ang mga buluhaton diha sa Ginoo. Muna gingon namo sa bersikulo ganina, seeking first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mao ni igsoon ang gusto sa Dios nga mahitabo sa imong kinabuhi karon nga hatagig priority ang Ginoo. Kung naa man tingali ka sa kalisdanan, naa man tingali ka sa balatian, naa man tingali ka sa panginahanglan, problema man tingali sa financial nga kahimtang sa imong kinabuhi igsoon, nan hatagi kuno priority ang Ginoo. Ihatag sa Dios ang tanan. Hatagi og panahon ang Dios sa imong kinabuhi kay usahay
ma-pull nato igsuon ang atong hunahuna, ang atong mind sa mga butang sa kalibutan. Kay ang kaibog sa unod igsuon, supa kana sa espirituhanon sa Dios, supa kana sa espiritu sa Dios igsuon. Mao na ang kanunay kini nag-away, kanunay kining enkwentro igsuon sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna igsuon, mag-enkwentro ang espiritual nga kahimtang ug ang material nga kahimtang, ang atong unodnon nga pangimog ug ang espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Usahay mapildi ang espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi, mao na kana igsuon nga mahimong mapatuyangon ang tao sa iyang kinabuhi kung mapildi na gani ang espiritual nga kahimtang niya. Magpadayon siya sa iyang kinabuhi sa sumala sa pagkinabuhi sa unod-nun nga kahimtang igsuon. Mao na ang tao daghan kayo, bisag naa na niya ang tanan, gusto pag yun niya makabig ang tanan, kay wala man say katagbawan sa kinabuhi. Apan kun ikaw naa diha kang Kristo, mahimo kang nadunay dako nga satisfaction sa imong kinabuhi, sa imong pagkinabuhi, tungod kay ang naaman ang Dios sa imong kinabuhi. Mao kini ang tinuod nga kahimtang igsuon. Apan sa diha nga mauna nato ang mga butang espirituhanon sa atong kinabuhi, dan ang tanang mga butang mosunod na nimo nga hapsay nga kahimtang ug mahimo kang malinawon, mahimo kang malipayon, adunay kay kataro nga gikan gayod diha sa Ginoo. Kung kining tulo ka mga butang igsuon nga naa sa gingharian sa Dios, ang pagkamatarong, ang kalipay ug ang tinuod nga kalinaw nga naa diha niini, mao kini ang dagkong bahandi igsuon nga dili mapalit sa bisan unsang bahandi sa kalibutan, ang katarong sa tao, ang tinuod nga kalipay sa tao ug ang tinuod nga paglaom, ang tinuod nga kahimtang ug tinuod nga kalinaw igsuon. Kining tanan magagikan kinigikan diha sa Ginoo. So dili ni mabayluhan nimo sa binsang unsang hamili nga mga butang dinhi sa kalibutan, kay kining mga butang nga makaplagan lamang nimo kini kun ikaw naa diha sa Ginoo. Mao na igsuon, kun naa na nimo adunay katagbawan ang kinabuhi sa tao kun naa si Kristo uban nimo sa imong kasing-kasing. Kun si Kristo naa sa atong panimalay igsuon, ang tanan naagyod sa tinuod nga kalipay nga kahimtang, bisag unsay imong makit-an tingali sa natat sa imong kananan nga imong sudan dili daghan, apan dunay kalipay nga nagakaon niini. Mo nagingon sa panultihon sa karaan igsuon, bisag saging basta labing. Mo na igsuon, bisag dunay kakulangon sa kahimtang sa atong mga pagkaon, apan tungod kay naa may Kristo sa atong kinabuhi igsuon, dumalipayon gyapon kang mudawat diha sa mga butang nga naa sa imong kinabuhi. Apan ang Dios igsuon nagasaad usab nga kun ang tao naa diha kang Kristo, dili siya kawad-an sa mga butang nga iyang gikinahanglan. Dili siya kawad-an sa mga butang, bisan pa sa mga lamisa igsuon, naa gyapon ang mga butang nga ihatag diha sa Ginoo, isupply gyapon diha sa Ginoo. Hallelujah. So nining kabuntagon igsuon, kung ikaw tingali makadesisyon ni ining mga butanga, ang mga pulong sa Dios kanunay kini nga nagapahinumdom kanato. Kung gusto ka nga adunay satisfaction sa imong kinabuhi, kung gusto ka nga tinuod nga adunay kalipay sa imong kinabuhi, dawata si Kristo nga personal nimong mangluluwas og Dios sa imong kinabuhi. Kanunay akong nag-challenge nini igsuon, kay matag karon og unya adunay mga katawhan nga maminaw, adunay mga katawhan nga mas madinawaton sa pulong diha sa Ginoo. So dili nato hatagan igsuon og jutay nga luna sa kasing-kasing diha sa tao nga diin sila makadawat diha sa pulong diha sa Ginoo. Himo kini akong pag-ampo igsuon nga imong pag-ampo karon, bisan asa ka man tingali dinhi nga nakadungog sa pulong diha sa Ginoo. Bikan tingali ikaw karon nagahuna-huna nga unsaon gud nimo sa pagkabot sa mga butang diha sa Ginoo. Simple, ug yano ra kayo igsuon. Dili na kinahanglan nga isakripisyo pagyud ang imong kaugalingon. Dili na kinahanglan nga imong pasakitan pa ang imong kaugalingon. Usa lang ka butang, dawata si Kristo nga personal nimong mangluluwas sa imong kinabuhi ug magkinabuhi ka sumala sa iyang kabubuton. Mutabang ako pag-ampo kanimo igsuon intak na sa kabuntagon. Himo kining akong pag-ampo nga imo usab nga mga pag-ampo karon. Ginoong Hesus,
Sunod kay Ikson, Ginoong Hesus, ako makasasala. Pasaylua ako sa akong mga sala. Gibasulan ko na Ginoo ang tanan akong kasalanan. Gibasulan ko na Ginoo ang tanan akong mga kalapasan. Buhat nga wala nimo kahimuti sa akong kinabuhi. Abrihan ko ang akong kasing-kasing, gamhi Ginoo ang akong kinabuhi, nga mahimong matarong diha sa imong atubangan. Kay sukad karon, ikaw na akong ilhon, og Dios manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. Mag-ampok Ikson alang kanimo karon, takos ikaw Ginoo pasalamatan namo ning takna sa kabuntagon, sa tanan nga makasing-kasing nga madinawaton sa imong mga pulong. Lord, ako mga pag-ampo Ginoo, nga imo silang tipigan, imong tabunan sa imong hamili nga dugo, nga ang ilang desisyon karon sa kaluwasan nga ilang naangkon di nasab kini mailog sa yawa hinuon magatubo kini nga mabungahon ngadto sa tinuod nga kaluwasan nga ilang maangkon. Amo kini silang itugyan diha kanimo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen.